Hello, good day to everyone. So, at this point of time, I would be discussing the fifth part of our module 1, and this would be the third part of our discussion about the National Building Code of the Philippines. So, last meeting or last discussion, we talked about the types of occupancy of the building, the fire hazard zones, and everything about the building official and the DPW secretary, right? And right now we'll be moving on with this, the Rule 7 or the Section 704 or the location of property of our National Building Code. So first of all, the location on property states that generally no building shall be constructed unless it adjoins or has direct access to a public space, yard, or street on at least one of its sides. So before ko maghisgot og mga kuan ano, mga ngatong generals o mga rules niya, masisgot ta unsa ang property. So property mo na ang lote or parcel of a land nga atong nga like ang atong gipuy-an karon kung naa mo sa inyong panimalay, di ba? Mo na ang atong i-discuss ko giunsa nga unsay mga limits ana or kintahay na mo'y late na mo'y lot nga pila ray pwede nga percentage ana nga magamaan sa inyong balay or may footprint ninyo ana. Okay, mo na atong basically mo na i-discuss na to ani nga lesson. So again, na nga atong first general rule kay kini no, kanang it should adjoin or has a direct access from a public space and at least sa one of its sides niya. So basically mura ra nag katong nay right of way or nay agianan padulong sa imong lote or kanang parcel of a land nimo or kanang lote nga tukuran sa imong balay punpuhon. Okay? Next is the center line on an adjoining street or alley shall be considered an adjacent property line. Of course, no, ang atong property kay bounded man og mga property lines or mga kanang mga bounded property lines or kanang mga atong mga boundaries, di ba? So murag mo limits nga ana ra kutob ang atong ownership sa lote o ownership sa land nato, di ba? So ang ato kana pong kanang naay kanang dalan nga na ang kilid ang atong lote ana, ang center line ana, of course mura po nang i-assume na to nga property line. Okay, so next also is the eaves over required windows shall not be less than 750 mm from the side and rear of the property lines. So when we talk about eaves, when we talk about the extension of the roof, no, to cover the sunlight to a window, maragana lang ang eaves. Later on sa atong mga maybe sa atong chapter 2 or chapter 3 sa atong module or module 3 sa atong lessons mag-talk about man ta ano sa parts of the house na o sa atong mga envelopes o gana, di ba? So mo maka-learn na ta more on eaves later on. Okay, next is what composes your property or unsa may ang atong lote, unsa may kanalagay nga pila ray magama nga floor area or magama nga percentage sa imong lote nga balay ana. So first of all, ang lot area or the total area of property which is enclosed by boundaries, of course this is the property line. Next is the gross floor area or the total the total of all floors to the outside face of the enclosure meaning the walls. Next is the yard or ang mga garden sa atong mama or the required open space left between the outermost face of the building or kanang lagi ang exterior walls and the property lines. So GFA or the gross floor area. So the GFA consists of the floor space within the perimeter walls, like the office areas, residential areas, the corridors sa atong balay, lobbies o mezzanine, di ba? And this also includes building projections connected to the building which may serve as floors like balconies. Second floor balcony kana mga terrace na to apil na sa gross floor area. Whereas kung like ani nga example no, amo ni ang atong lot kanang gibutang diha, kini mo ni ang boundary line sa atong lot no. Kana siya ang broken line. Makita na to nga ang lot area niya kay 10,000 square feet. Pero ang iyang gross floor area ra kini ang gipuy-an na murag gibutang hatch bitaw nga kanang mga lines. Mo na ang atong gross floor area lang which is
5,000 square feet. Mo ni ang yard na niya, di ba? Based sa atong composition ani. Okay? Total lot area and the gross floor area unya ang habilin mo na ang yard or katong maani magbutang og mga garden sa tumama, di ba? Or ani magbutang og fencing ni usahay. Again, kini ang atong balay bounded man na og walls ana magsukod ang atong yard. Kung ani bounded man na og walls, di ba? So ana magsugod ang atong yards gikan sa mga walls ani hantod sa boundary line mo na ang sukod sa yard or setback. Setback po tawag na. So, the TGFA or the total gross floor area. So this is the total floor space consisting of the GFA and all other enclosed support areas which are physically attached to the building. So these are the covered areas used for parking and driveways. So ang atong mga parking area dili na considered as floor area, no? Pero apil na sa total gross floor area na to. Mga parking area. So atong mga sakyanan nato adto mo park, di ba? And uncovered areas for helipads kung mga commercial spaces na or mga dagko nga buildings, air conditioning towers, mga overhead water tanks, mga roof decks, mga laundry areas, cages, wadding or swimming pools, mga na apila na sa total gross floor area. And other building projections like mga mo-serve for floors like ang sunbreaker, mga cantilevered areas, mga canopy nga pwede matumban, pwede nga if the structural engineer kanang design it nga mo load bearing siya og live load, so pwede na nato ma-considered as gross floor area kung ma-inhabit siya og kanang resident, ma-inhabit siya og kanang people ana niya. Okay, so like this kini ani atong matawag ani og mga ang matawag kini carport, di ba? Mo man ang carport ang atong parking area. Mo man ang dili ni siya apil sa gross floor area pero apil na siya sa atong total gross floor area. Mo gana ay pasabot niya. Pero kini nga balcony, I think floor area pa ni. Kaya ang balconies exceeding 10 square meters kaya mura man na ang murag dili na apil kay murag dako na bitaw kayo. Pero kini murag dili man ni siguro makaabot og 10 square meters, no? Murag gana lang. So again, balconies exceeding 10 square meters dili na maapil sa imong floor area pero adto na sa TGFA nimo or total gross floor area, no? So next are gikan sa mga floor areas mahisgot ta sa allowable floor area. So as what I've said kanang kanina, dili ta ang atong total lot area dili ta makagama og ditso nga anang total lot area dili ta makagama sa building nato nga ana pud kada ka. So naa na ginatawag nga atong floor to lot area ratio which is FLAR nga naa sa ani nga code nga limit lang ang atong building code ana niya. So the FLAR kay kuan na siya mo na ang ratio sa GFA or the gross floor area and the total lot area. This is the floor area ratio. The floor area ratio is the relationship of the total usable floor area of a building relative to the total lot area. The high, kung taas imong ratio sa imong building, no, or taas ang ratio sa imong FLAR, this would indicate nga densely populated imong area or daghan nga makapuyo, daghan nga ang makareside ana nga building. Floor area ratios vary based on structure type such as kung industrial type ba na siya, residential type, or type of occupancy nga gamiton nimo ana. So sa building code na to dili na parehas nga residential nga areas dili pareha og FLAR sa mga commercial areas nga rali pasabot ani. Ang commercial areas dili pareha og mga FLAR or floor to lot area ratio sa industrial areas na to. So ngana ano? So nanay table ana unya. So basically ngani ang pasabot lang sa FLAR or sa floor to lot area ratio. So if we have this example, this is ang atong lot area. Ang atong 1,500 nga floor area which is kining murag red, no, or murag red orange na color mo na ang atong floor area man. So gi-divide lang nato na natay 0.3 nga floor to lot area ratio or floor area ratio. Okay, so like this 3,000 square feet man kay 2 floors naman. So atong ang atong floor to area ratio ana kay 0.6 pod. Basically nga na lang ang pag-compute sa FLAR.
And with this table, kanang murag na ani, kang code magod na ani murag maximum lang nga pwede. Nga atong mo limit ta o pili pwede lang ana. So ani nga table magdepende po do unsa nga type of lot ani maghisgot ra ba mga types of lot later on no. Kung interior lot lang ani, kung interior lot ang imong lote or imong lote nga plano nga gamon og building, ang iyang pwede lang nga FLAR kay 3 times the number of floors nga ganahan nimo una 60% lang sa atong total lot area. So example no naa kay 3 floors 3 floors times kintay imong total lot area kay 100 square meters na lang kay kuha na so pila man na 300 times 0.6 man di ba? So 60% man. So 60% sa 100 kay 60 times 3 180 lang ang imong ng floor area ani sa imong 3 floors na. So pwede nimo nga siguro ay imong 180 man floor area square meters, di ba? Sa in 3 floors. 3 floors. So basically pwede ra kaani nga. So basically pwede ra kaani nga mag 60 square meters nga area sa imong first story, sa imong first floor, 60 square meters sa imong second floor, na 60 square meters sa imong third floor or sa imong roof deck nga puhon nga imong gampon. So basically nga na lang ang idea sa atong kung ano ang atong FLR. Again, lahi-lahi kung unsa nga type of building imuha. So kini kay naman type of building or kini type of occupancy, no, R1 man ug R2, magi-discuss man nato last meeting. So sa atong code daghan pa ni ako lang gi-discuss ang residential, murag basic lang para di kay ta maglibog, no. So at least nga naa lang ta ani. So again 3 times 70% na. So kung mas murag kay R2 man ang murag medium density man ang residential. So gi-assume na po na nga mas daghan ang mupuyo ana. So 70% ang gihatag sa code nga pwede ka mag kung kuha interior lot lang, pwede ka mag reside o building or pwede ang atong floor area nga 70% ana sa lot area. Okay? So mas makasabot ra ta unya pohon ani unya sa mga slides ani makasabot ra ta unsa ni mga rear lot area, ang mga interior lots, mga inside lots, corner lots, okay? We will be familiar with that soon enough. Next is the sizes and dimension of course or ang setback or mga yards na to. So yard are the required open space left between the building's wall and the property lines, like the front, rear, and right or left side yards. The width of the yard is called the setback, okay? So setback ato nang sige jud kung kana magpagama naglote na adyo setback nga tawag ana organic na adyo setback nga more mo limit kay kana expansions mga na mo na siya no ang mga setback or yard. So minimum sizes of yard shall be governed by the use, type of construction, and height of the buildings. So again, kato nang gitawag nako, kintay ang commercial nga buildings lahi ang setback pud niya sa mga residential buildings. Kay residential buildings nga 2 stories lahi ang setback pud niya sa residential buildings nga 5 stories or mga ngana, di ba? O niya minimum horizontal dimension sa mga setback is 2 meters. And all inner cores shall be connected to a street or yard either by a passageway with a minimum width of 1.2 meters or by a door through a room. So naay murag right of way nga 1.2 meters gyud atong setback. Murag nga na lang pasabot ani no or kanang murag naa sa entrada naay pasabot ani. So like this no. Kung mo na atong buildable area, mo na yung atong mga setback. So gikan ni sa mga atong borderline or atong property line, nag-setback siya. So mo na ang side setback or mga left side or right side. Mga rear lot line, mo na ang rear setback pod o mga front setback. Okay, so basically nga na lang pasabot atong setback no. Unya ang yellow, of course mo na atong buildable area. So gikan atong ganina nga slide bitaw nga ang lot area kay murag usa ka pie siya. Unya kini ang big portion sa atong pie man to, di ba mo na atong buildable area or ang floor area, and atong mga setback kay katong small chunk lang sa atong pie. So basically nga na lang at least na tayo idea no. Next is the minimum setback. So magnapoy table na sa code. So basically kini na kung R1 lang again, tanawon ninyo na pod sa code no na ani sa table 8.1
8.2 sa atong code. So na ni sa chapter 800, rule 800 na ni siya, or sa rule 8 na ni day, I mean rule 8 or section 800 ni sa atong code. Please refer na pod kung ganahan mo nga kung punpuhon mo design mo commercial buildings, pwede na pod mo tan-aw kay akong gibutang lani kay residential buildings lang. So kung residential buildings R1 lang, R1 nga sa means o kana mga low dense nga mga residential buildings, ang atong front side ana nga front setback is 4.5 meters lang. Ang atong mga side and rear setbacks kay 2 meters lang siya. So mga R2 pod ay mga basic and maximum, makita ra pod ni kanang mga side notes nga asterisk, makita ra pod na siguro na ni unta sa atong sa atong code. Please tan-aw lang mo no, pero maghatag lang ko sa mga exceptions pa no. In a cluster living units such as quadruplexes and row houses with adjacent courts with an area of not less than 3 square meters, this may be reduced to not less than 1.5. Pasabot ra ani kay kanami to magtapad-tapad niya mga balay. Kintay kini siya nga balay niya kini kintahay uto na to ang magaman plan. Kung kini nga lot, dako nga lot no, then mura bitaw nga nag-atbang sila or gana so murag na I shared, pwede kung na I shared nga kuan pwede ra na mo gamay ang atong murag setback, murag nga na kung na separation. Okay, so next is the irregularly shaped lots such as triangular lots and the likes whose cores may be also triangle in shape may be exempted from having a minimum width of not less than what is required. So nara po na kung gagmay na po ang lote or kanang kanalagi nga regular shape, pwede nga mugamay po na siya. So further explain sa code, please lang refer na punpohon if naamoy mura ginagmay nga projects nga kamo instead of the architect, you would be kamo ang murag mo design pod or kamo ang mo decide kung safe floor area. Makatabang ni siya no, katabang kayo ni nga discussion. So sa ato again, mura na ang atong may i-explain na po niya nga kintahay kung mo man itong street ay no kini na sa kanan nga nilabay, kini ang atong property lines o kini ang atong kini ang property line nato kini no, nag front setback siya, nag side setback siya ug nag rear setback siya. So mo ni ang tawag nato nga yards. Okay, mura na ipasabot ana. So again, kana dili jud na siya setback, pero pwede ra kan di mag setback kung na kay firewall. Okay, mo na provisions po sa firewall no. The following rules shall be observed in determination of allowable maximum building footprint or AMBF for buildings and related habitable structures. So ang atong building footprint mura ra pod ni sa atong kanang floor area ra pod, or ang building footprint pud mura ra ana mura buildable area nimo, mura pasabot ana. Okay, so sa atong formula makita nato ang total lot area and minus sa mga yards, di ba? Land area required for yards and courts, or which is prescribed under the rule 8 sa atong National Building Code, and plus kita ta sa plus sign no, if there are firewalls. So kung naa kay firewall sa imong building o magbutang kag firewall sa imong building, pwede mo extend imong yard or pwede nimo maisbog na siya hantod sa property line. Pero naay provisions ana or naay limitations nga magbutang kag firewall. So basically ngani ni. So kintahay na kay lot area ani no, mo na siya. Mo na imong boundary line sa imong lot. So we would be having setbacks, di ba? So this would be the front setback. Kung mo na ang atong kanang roadway, kintahay mo na atong road. So mo ni imong kuan, di ba? Front setback. This would be your side setback on your left side, the side setback on your right side, and the rear setback. Sorry no, bati kayo. If you would be imposing firewalls, kaya na siya may tabo. Mubutang kag firewall sa imong rear side. So murag ngani na. Ngani, di ba? So mo ni imong floor area. So possibly nga na. So imong na maximize na ang imong building or imong footprint, ning dako imong footprint tungod kay na kay firewall, di ba? So next, when you have firewall on two sides or one side at the rear and one on the left side, so nga na ang iyang porma, the footprint again will be measured from the opposing property line in the case of a firewall
on two sides, or from the rear property line in a case with the firewall to the outermost side, to the opposite exterior walls all of the building. So if mo na yung atong kuan atong lot area, di ba, kana siya boundary line, kanang ang atong magsukod na sa building footprint, ang exterior ang property line nga na atong firewall hantod sa outermost niya, or itong opposite exterior wall. So mo na atong building footprint o kini, di ba? So again, ma-maximize ang atong building footprint kung naatay additional biddable lot area due to firewall construction. Mo na ang atong maximum building footprint. Okay, pero mag-matter gyapon ni sa atong floor to area ratio. Okay, so next is the firewall provisions. Again, for maghatanong ko firewall provisions, no? Okay, depende po na kung makabutang ka og pila ka firewall o unsa nga firewall ang mabutang nimo, kung again kung residential siya, kung commercial siya o gana. Pero at least kuha lang for the purpose sa atong lesson nga para madali lang og sabot, ato lang adto na ta sa residential. Kung again kung mo go beyond mo residential, commercial na sa code ni tanan na, pero sa residential lang atong hisutan. So if you have on R1 or low density residential type buildings, no firewalls are allowed as per code. Pero only an abutment of up to 3.2 meters from the established grade level for the purpose of supporting a carport roof. So, di ba carport man eh? Ang abutment ani kini lang ang allowed sa atong code. So, mura po siya firewall, di ba? Pero mura lang siya og dili technically a firewall kay mura na mga abutment kay mura na mga columns good like this kini siya. So, mura na siya ang allowed og R1 low density residential siya. Pero kung medium density residential na, no, ngani lang po ang only one side of the property line is used for a firewall, or maximum 80% of the total length of a side property line. So dili pod pwede no nga ang whole stretch jud sa mo property line ni firewall. So 80% lang and only one side. Like this. Mo ni ang firewall niya. Okay? Next is if high density ang atong building or R3, two sides na ang pwede ma-firewall ana, or maximum of 85% of the total, also 85% of the total length of each side, and should not exceed the 65% of the total perimeter. Okay, so tanaw atong kung maglibog mo sa high density, medium density, or low density R1, R2, R3, you should go back to the other presentation nato which talked about the types of occupancy and type of zoning nga itong lesson, di ba? Okay, next, the measurement of site occupancy. So, pangato kanina man kay building footprint man to, or possible nga size sa atong building, ato pong gi-measure karon ang percentage of site occupancy. So, this measurement kay would be taken at the ground level and shall be exclusive of yards. So, if the maximum, so ang atong percentage of site occupancy is the allowable maximum building footprint divided to the total lot area. So nagyapon kay limits ana pod na po maximum ana. So if the maximum allowable the PSO is not equal to the allowable maximum building footprint, the resulting lesser footprint or gross floor area at the ground level must prevail. So example, ang imong PSO kay mas dako sa AMBF nimo, dapat ang kinagamin ana mo na imong gross floor area ang gamiton. Okay, nga lang. So kintay mas dako ang mas gamay ang AMBF sa imong PSO, ang imong AMBF ang mo matter gyud nga mo imong gross floor area ana, o gikan sa imong total lot area. Okay, so max site occupancy. So this ang max site occupancy kay govern po ni sa type of construction, height sa building, mga area nature. So depende po sa zoning gyapon, nga na gyapon natin. Like all the other nga atong mga limits, ang mga atong mga site occupancy, mga unsa pa ni siya, mga building footprint, mo matter mo gyud ni unsa nga type of occupancy, pila ang height of buildings, di ba? So basically ngani ni. So kintahay na kay lot area ani no, mo na siya. Mo na imong boundary line sa imong lot. So we would be having setbacks, di ba? So this would be the front setback. Kung mo na yung atong kanang roadway, kintahay mo na atong road. So mo ni imong kuan, di ba? Front setback. This would be your side setback.
on your left side, the side setback on your right side, and the rear setback. Sorry no, bati kayo. If you would be imposing firewalls, kaya na siya mahitabo. Mubutang kag firewall sa imong rear side, so murag ngani na. Ngani, di ba? So mano imong floor area. So possibly nga na. So imong na maximize na ang imong building or imong footprint, ning dako imong footprint tungod kay na kay firewall, di ba? So next, when you have firewall on two sides or one side at the rear and one on the left side, so nga na ang iyang porma, the footprint again will be measured from the opposing property line in the case of a firewall on two sides, or from the rear property line in the case with the firewall to the outermost side, to the opposite exterior walls of the building. So if mo na yung atong lot area, di ba? Kana siya boundary line. Kanang ang atong magsukod na sa building footprint, ang exteriors ang property line niya na atong firewall hangtod sa outermost niya or itong opposite exterior wall. So mo na atong building footprint o kini, di ba? So again, ma-maximize ang atong building footprint kung naatay additional biddable lot area due to firewall construction. Mo na no ang atong maximum building footprint. Okay, pero mag-matter gyapon ni sa atong floor to area ratio. Okay. So next is the firewall provisions again. For magkatanan mo firewall provisions, no. Okay, depende po na kung makabutang ka og pila ka firewall o unsa nga firewall ang mabutang nimo, kung again kung residential siya, kung commercial siya o gana. Pero at least kuha lang for the purpose sa atong lesson nga para madali lang og sabot ato lang adto na ta sa residential. Kung again kung mo go beyond mo residential, commercial na sa code ni tanan na. Pero sa residential lang atong hisutan. So if you have on R1 or low density residential type buildings, no firewalls are allowed as per code. Pero only an abutment of up to 3.2 meters from the established grade level for the purpose of supporting a carport roof. So, di ba carport man eh? Ang abutment ani kini lang ang allowed sa atong code. So, mura po siya firewall, di ba? Pero mura lang siya og dili technically a firewall kay mura na mga abutment kay mura na mga columns good like this kini siya. So, mura na siya ang allowed og R1 low density residential siya. Pero kung medium density residential na, no, ngani lang po ang only one side of the property line is used for a firewall, or maximum 80% of the total length of a side property line. So dili pud pwede no nga ang whole stretch jud sa mo property line ni firewall, so 80% lang and only one side like this mo ni ang firewall niya. Okay, next is if high density ang atong building or R3, two sides na ang pwede ma-firewall ana, or maximum of 85% of the also 85% of the total length of each side and should not exceed the 65% of the total perimeter. Okay, so tanaw atong kung maglibog mo sa high density, medium density, or low density R1, R2, R3, you should go back to the other presentation nato which talked about the types of occupancy and type of zoning nga itong lesson, di ba? Okay, next, the measurement of site occupancy. So, pang ato kanina man kay building footprint man to, or possible nga size sa atong building, ato pong gi-measure karon ang percentage of site occupancy. So, this measurement would be taken at the ground level and shall be exclusive of yards. So, if the maximum, so ang atong percentage of site occupancy is the allowable maximum building footprint divided to the total lot area. So nagyapon kay limits ana pod na po maximum ana. So if the maximum allowable the PSO is not equal to the allowable maximum building footprint, the resulting lesser footprint or gross floor area at the ground level must prevail. So example, ang imong PSO kay mas dako sa AMBF nimo, dapat ang kinagamin ana mo na imong gross floor area nga gamiton. Okay, nga lang. So kintay mas gamay ang AMBF sa imong PSO, ang imong AMBF ang mo matter gud nga mo imong gross floor area ana.
o gikan sa imong total lot area. Talk about the maximum allowable impervious surface area or ISA. So, as I've mentioned, ang ISA kay katong mga tiled and paved surfaces or katong gisiminto na bitaw. Like, ang ani sa lot na to, ang iyang ISA kay kining naaraman sa left side yard, right side yard, o kini naa sa rear yard, no? So, wala niya gipave ning front yard niya. So, as we see, ang iyang gibuhat y2 plus y3, y4, y2 being the left side sa yard, ang y3 being the rear yard, and y4 being the right side yard. So, mo-correspond niya into 30 square meters, 28 square meters, and 30 square meters, and accumulates into 88 square meters. No? This is 30% of the TLA, so sakto ra siya ani nga limits, ani nga limitation. Then, ang atong minimum, no? Minimum USA or minimum unsurfaced area is 15% man sa atong TLA, which is ang atong Y1 kay 60 square meters. So, minimum man siya. So, 20% should pass, no? Sa iyang 15% nga minimum. So, ang total lot area na to kay MACA plus USA or kini mga kinsa, ang meaning sa MACA gani? Itong balik ko, no? Kining haman to. Sorry. MCA. Maximum allowable construction area. So, mga ang lugar nga atong gaman bito or atong masilabtan nato. Siya kay angat kini mo bang USA or unpaved area kay mo to katong gilandscape pwede sa landscape po na siya. So murag dili na to hilabdan ni siya o murag or dili na to ibutang semento, dili na to butang tiles mo ni ang USA no or unpaved gani. So ang atong maximum allowable construction area nara sa 80% or kini lang ang mo-appeal ang atong kini bitaw atong building footprint or kini atong floor area o kini mga yards na to. So pwede ta mausab ani pwede to ni sementoon, pwede to na itas ang gawas sa atong balay or gawas sa atong building nga i-construct. So mo na ang atong MACA. Then ang open space within lots kay mo na ang mga yards na to, ang atong mga setbacks ang Y1 ang front yard lagi, ang Y2, Y3, Y4 ang sides o mga rear yard. So 151 square meters man tanan, which is 50% sa atong TLA. So, okay siya. Okay ra ni siya nga perfect example of a lot ni nga building. Okay? Unta ang nasabtan to ninyo. Next is the types of lot. So, as I mentioned, kato ganina, so makita nato diri no nga naatay interior lot, mga inside lots or regular lot or corner lot, mga through lots. So, unsa man siya nga lot, makita nato ani nga slides na. So when we talk about the rear lot or the regular lot, ang rear lot lang yun naasa inside lot sa atubangan. So murag naay front lot sa atubangan niya. Front lot kani di ba? So murag second lot may tawag ani commonly used na to diri murag layman's term second lot. So naasa sa likod o niya 50% ang open space niya kay tungod kay murag na may kasunod nga lot. O niya naadyo na siya right of way. So, bounded siya o property line on all of its sides. Pero, samot na nga na ay front lot pa dun sa iyang first nga tubangan. Next is the regular lot or ang lote nga along the road ra or side na ra sa kilid sa atong dalan or kilid sa atong national street. Nga na. So, 20% ra yung open space for ABCD nga occupancies. Yeah. Makita ra po niyo, no? Familiar na mataani nga types of occupancies. So next is the corner lots or kanang ang mga street kay naa sa iyang kanang sa front niya o nasa iyang mga sides. Mo na ang corner lot, whereas ang through lot kay naa ang streets niya or mga public nga open spaces nasa front yard o nasa rear yard. Mo na ang through lot pod. Next is ang end lot or properties that are similarly designed and located at the end of the housing rows. Kaya kintahay, dagko na yung housing, no? Kung naadjud sa end siya, mo na end lot may tawag po na. And corner through lots are lot bounded on two opposite sides by the streets or highways and another on its frontage. So, mo na ang corner through lot pod.
advantage ani kay 5% ang open spaces na niya. Okay, so that are the basic lot types nga magian nato punpuhon kung kintahay kamo na daypod nga murag magplano na mo og mopalit og yuta, punpuhon mga 10 to 15 years from now siguro makatigom-tigom na mo as an engineer, mopalit mo plano og yuta, so at least nga na mo idea. So para nako mas better good nga regular lot ang palito no kay murag dili na mo magladli sa right of way, though mahal gini siya. Murag unya nindot pod ang corner lot po daw moingon pod nila, pero di kay ko pod kayo swito ano no mga type of lot kay wala pa mo koy plano pod. So magstorya pod dabahin og mga narrow or shallow lots nga or mga lote nga gagmay or too small such that the public open spaces could adequately supply the light and ventilation para ana. So the requirements on the para maingon siya nga mga minimum lang ang yung total open space kay ma-wave na kay ngani. A lot's abutting on only one public open space, and the depth of the public open space to be provided shall not be more than 8 meters. So kung mo ano yung public open space, dili yun mo dapat so 8 meters, so ma-wave na ang iyang minimum nga open space within lot. So basin pwede na nga ma-apply tanan kung gagmay lang jud kayo no, 5 meters max lang ganina makita di ba. And when we have lots abutting 2 or more public open space pod, dapat ayang depth pod not more than 12 meters, so not more than 12 meters ni sila. And kining mga ngani pod public open space magyapon ni ngani no, ang mga river or creek. So again not more than 12 meters siya. So manay dapat para ma-wave ang atong total open spaces within the lot. So ngano importante ang setbacks mo ni, ang importante po niya kanang mo kintahay na kay naa diri stand or na ang vehicle nimo diri, makita nimo ang mga lote nga naa sa imong atubangan nila layo-layo na. Kay example no, na ay nagpabadlong o ang setback niya naa sa diri, wa siya ni follow yun. So mura nga ang sight distance pero di mo makita na ang kini nga panimalay or kini nga murag kini nga side sa building. So mura importance pod og kana mga setback para makita ang clear and unobstructed sight of line niya. No? Muna ang importance pod og kana setbacks or para sa iya again sa unobstructed sight line on lots. Moving on sa maximum height of building, this is kana naani sa ato National Building Code Section 707. So building height limit or the maximum height and number of stories of a proposed building shall be dependent upon again sa character of use or type of occupancy niya, ang end user population density, kung low dense ba siya, medium dense ba siya residential building or highly dense iyang residential building. So next ang light and ventilation pod o moagi ba o adequate ba yung windows man o light ventilation kay windows man yun o mga unsa pa na mo man light ventilation ang agi sa kung bintahay igbuntag bitaw nga mura di mo magkuryente sige kung sakto ba ang daylight ra niya nga na or ventilation of course ang air nga musud ana importante yun po na para sa maximum height of buildings kung matter yun po na sila tanan mga width o building bulk o unsa pa na. Of course, in relation so local yun is po na zoning plan sa atong city. Na local zoning plan po matter po na maximum height of buildings niya. In determining the building height, this is measured from the established grade line to the topmost portion of the proposed building structure. This building height may be subjected to the clearance requirements of the Air Transportation Office or ATO or of the concerned military authorities. Ang pasabot lang ani kanang talk lang ko later ha. Ang BHL, also the BHL excludes the height of projections above the roof like mga kintay na amoy antenna bitaw sa signal wa na ilabot sa building height nimo. Mga beacons, mga unsa pang telecom tower, again wa na ilabot sa building height nimo, katura dapat sa roof lang. So, mubalik ta aning ATO, no? Kabantay man si ruta sa una or kibaw man si ruta sa una nga ang atong airport diri sa Bohol kay naa sa Tagbilaran.
Hence, walay kaayo yung mga skyscraper. Gabantay mo no, walay kayo mga tag-as kayo nga building di sa Biran. Ang kinatasaan nga building sa Tagbilaran siguro na makita na ko kay kana Metro Center. So pila na ka stories, mga 5 to 6 naman siguro na or 8. Or ang Sky 7 no. 7 stories ang kanang bag-o ron kana sa nasa ICM bitaw. Kalimot ko unsa na nga hotel kana atbang sa City Hall kana siya 7 stories na siya. Mo siguro na highest nga building no diri sa Tagbilaran. So tungod na nga wala tay mga 16 story building, wala tay mga 16 mga skyscrapers gyud tungod sa una lagi kay naa atong airport diri sa Tagbilaran. So mura gilimit na sa ATO no nga dili ta pwede magama og buildings nga tag-as kaayo kay maigo siguro sa aeroplano bitaw or tungod sa ang impact sonic waves sa aeroplano mo matter na sa ana katas ang building. So mo na dili wala gi-advise yo dili gibawalan jud sa ATO nga magama tag skyscrapers diri sa Bohol tungod ana or dili sa Tagbilaran tungod ana. So karon nga nabalhin naman sa Panglao ang atong airport, most probably jud murag siguro in 20 years time or 10 years time na skyscrapers diri sa Bohol or boom or mo consider nato ang Bohol as murag booming city you know, mga murag ambot lang siguro kung kalupig but mahimot ang metro city pero naatay potential to be one. Kay gani di ang atong airport naman gibalhin naman sa Panglao no, wala na tagilimit o sa pila atong height siguro sa atong building or una man gani limit mga dili na pareha sa una nga mubo kaayo kay na atong airport diri sa Tagbilaran. Okay? So next is the BHL by the type of use or occupancy. So of course lagi ang atong building height limit mo matter gyapon kung unsa nga type of building atong gigamit. So ani nga example, ani nga slides ato lang gamit ang residential o commercial na lang para natin matanawa no. So if R1 type ang atong residential ang buildings na to or kanang mga basic residential lang, naalan tay 3 story nga allowable ana or 10 meters lang ang atong building height limit. No? Mula na ang atong pwede ra gyud nga katas-on sa atong building. And ang atong sa mga R2 or mga medium dense, ang basic ana kay 3 meters pareha sa R1 o niya maximum na ana kay 5 meters na o 15 meters ang height limit. And kung moingon na ka sa mga condominiums nga R5 na maabot na og 12 to 18 stories pero ang ay og unya ang yang height limit kay 36 meters to 54 meters. No? And samot na sa commercial, pwede na nimo dako kayo like commercial 3 na or C3, pwede na kamo 60 stories unya 180 na imong meters imong height no sa imong building. So makita mo na to no nga murag 3 meters per story na murag na standard gyud. So kung moingon kag 1 story 3 meters gyud na dayon ang murag matawag na to kay bantay ka no 60 stories siya unya na 180 iyang meters 180 meters ang iyang BHL. So mahog lang nga 3 meters per story magyud na murag nga na ang murag limit no. So kini pod ang reference angles or slopes to satisfy the natural light and ventilation. So naanay murag pwede nga angle no o depende pod unsa nga height limit. So example kung naay 8 meters ang angle gikan sa center line ana 46.5 lang. So para ma-imagine na to na nito sa pikas ng slide. So mo ni nga angle no, mo ni ang imong height limit. Kintahay 9 meters na ang atong height limit, ang atong height sa atong building. Ang 9 meters na sa ari lang ta sa 40 pa to ato interpolate siguro murag na is dapit sa 44 45 nga angle ang mga maximum niya no. So ang iyang maximum ani 38 so okay ra kay maximum no 45. So mura lang ni nga para ang light ventilation no nga ang suga bitaw niya murag kanang murag dili siya nga kinta kung dili mo gud molapas mo murag makita ba si kanang ang shadows bitaw ani dapita murag dili masyado ma-overlap ang shadow diri sa mga sakyanan no. Murag nga na mo iyang gilikyan naman nga ang sunlight dire murag tungod ani nga building dili matabunan ba ani nga building ani nga dapita nga sa atong road mo na ang gilikyan lang sa atong mo na ang naay angle nga ngay para na sa light and ventilation na niya
para dili matabunan ning kining street ani. Okay? So naay corresponding nga angle lang nga pwede nga maximum kung 20 meters na ka, of course 31 degrees na lang ang murag. So medyo layo na ni 31 degrees so na dapit diri. Kung 30 meters na pod imong height, so murag mudako-dako kag setback no. Kay tungod kay habog na pod imong building. Again, para lang ni sa kana sunlight ani o para dili matabunan beton ni naa sa road para murag hayag gyapon ang agianan sa imong sakyanan. Ngana lang ang pasabot ana. So next, parking lots and spaces. Or maghiskot na po sa mga parking lot, no? Kaya ang atong mga panimalay or atong mga houses or mga condominiums or hotels, we should have kanang mga parking lots po ana, ano? So basically the size of an average automobile car parking lot for perpendicular or diagonal parking 2.5 by 5 meters for one parking lot lang na, ha? And kung parallel parking siya 2.15 by 6. Mo na ang basic niya, no, nga size of parking lot. So off-site or off-street parking facilities may be allowed on a project provided that it consists of reserved or leased parking lots within a permanent parking building structure. So not more than 100 meters from the residential building. So akong sample lang mo ni siya, no, like this. Kintahay kini nga residential, kini nga atong building nga gama na murag gamay man kaayo nga di na ka makabutang og parking lot or parking space, pwede nga magbutang ka og parking space nga naa dire. Pero naa say ingress ug egress, no. Kana mura siya o gani. Naa say direct access jud pud ana padong. So naa say ingress, it refers to the right to enter property and egress kay exit. So dapat kung na kay off-street parking dire para makapark ang sakyanan dire, dapat naka-ingress o ingress para na murag pagawsan o pwede mo sud ang imong car, no. Dapat nga na lang. Unya balik ta sa slide. Okay mo na. So next mo po ni ang mga minimum lang parking, no. Depende po na kung unsa nga deep part og residential nimo, unsa nga division or type of vacancy po nimo. So for single and family dwellings na 30 to 72 square meters dapat lang na kay pulled off street, no. Para ngani to para ngani bitaw pulled off street man siya kay mura man nga gamay na gud kayo kung makita nimo, no, gamay na kayo imong lote. So dapat nga mag pulled parking na lang gud ka kung magana lang. Unlike sa mga hotels nga dapat naa jud na sila yung mga basement parkings or mga parking lots nga gawas nila. One parking lot for every 3 rooms mo na ang murag minimum required parking, minimum na. So dapat naa gyud na sa mga hotel. So kabantay ta kung nasa Metro Center na po na sila dako nga car park. So 1 parking slot for every 3 rooms na siya dapat. So now we have to determine the building bulk or the building block. The building bulk is the size of buildings or the structures and their relationship to other to each other and to open areas and lot lines. So mo ni ang volume quantity po ni siya shall be generally determined by first the FLRAR, and we would be projecting the allowable maximum building footprint. Then we would establish the outermost face of the building, they're quantifying the allowable maximum volume of the building or AMVB, then the width of the ROW para sa atong mga setbacks. So sizing the building, so ato lang i-recap, no, ang atong ayan. So first, kung nanatay lot ana, raw lot na siya na kay pila ka square meters of lot para mahibaw imo unsa kadak-on imo floor area, unsa kadak-on imo building. First mo set na sa setbacks, di ba? So we would refer to rule 8 for the prescribed setbacks in yards applicable sa atong lot of project. Next is we would determine the extent of firewall, kung magamit pa tawag firewall o dire. Next, gikan na ana makakibaw na ta sa atong allowable footprint, di ba? So the AMBF is the total lot area minus land area sa atong yards or atong mga setback unya plus sa atong mga firewall. So gikan ana lang nga statement na ani nga steps na natay
maximum allowable maximum building footprint or AMBF. Next is we would check the site occupancy or pila lang ang murag i-cross-check man nato nila. So gikan sa percentage of site occupancy kung okay na unsay lesser sa duha sa PSO o AMBF na in case of discrepancy. So unsay lesser nila mo na imong gross floor area na or mga murag mo na ang prevail nga ground floor na. Okay? So next is the computation of building height. So we could compute the building height kung unsa nga type na siya na kay building height limit no. Kintay ganang kag 3 stories na kay mga 3 stories ang building height limit niya kay kana lang makuha na nimo resultant height niya from these steps. So ang resultant height niya muna makibaw na pod ka sa building footprint nimo. Next is we will establish the outermost face of the building. Outermost faces of the building. So kibaw na ka og asa dapit ang limits nimo or na kay murag prism ana man mga ma-establish bitaw na the footprint prism ang tawag ana kung na maka-establish na ka sa mga faces sa building. And next is you would be quantifying the AMVB kay i-times na sa atong i-interpolate naman or atong i-combine naman ang building height limit o atong number of stories nga ganahan nato o atong mga tong AMVB or allowable maximum volume sa atong building. Next is we could form the outermost limits of the building projections gikan ana, then the gross floor area, and we could be checking the parking space na. Okay? So basically mo lang ang steps na para makuha ang atong floor area lang. So